Welcome back to my YouTube channel! Okay, so good morning guys. Have a blessed day. So karon we are here in Bayugan City. Oh, naata sa plaza karon kay gikan mi og Kagwait. Nagbiyahe ta karon guys because for today's video is mo travel ta paingon sa Cagayan. And then mohapit po ta sa Claveria. So mo na guys, kay na ay event sa mga tatay. Gitawag na mo ron og KMF, Kingsmen Fellowship. Karon uban ko ninyo to this trip. So uban ta guys ani nga biyahe. So let's go. Okay, Safi, how was your trip? Are you okay? Naka-sleep ka? Naka-sleep ka? Wala. Ito na may mong ay so klaro nga nag-sleep ka. Okay, so how's your viewers? Wave hi. Hi! Good morning! Nata ka rin sa plaza kay dirita mahaw. Nagbaon rami guys kay parang makasave tayo, you know. So, diri ami mamahaw. And then, right after na mamahaw, magbiyahe na punta. Paingon sa Cagayan. Pero sa Claveria rata, agi. Hinay Safi ha. Si Sapi, manggudili pa siya mo. Gusto mo anhi mo nang naulahi mi. Nangaon na sila guys. Naulahi mi ni Sapi kay si Sapi pa siya gusto mo ani. Nagsursuri pa siya dito sa plaza. Oh, nangaon na sila guys. So guys, mamahaw ta ninyo. This is our baon. Special bulad, hard-boiled egg, and tuna nga giprito. With sausawan nga super halang. So, namaho na mi anang dapita because gipanggutom na ang mga katawhan. So, right after na mo namahaw is, of course, ting biyahe dayon mi kay layo pa among biyahe. O karon si Sapi nakaturog sa kabusog o sa kalayo. So, Butuan na mi. We are here in Butuan. So, moagi na mi sa Golden State nga bridge. Kalimot ko unsay name ani nga bridge. Basta kay dako nga bridge og taas nga tulay. There is a Butuan. Og turog na po si Safi. Pasulod na tas Claveria guys. I mean pasaka.
Na maupas sila yung pagpamahaw diri. Ha? Mahaw mo. Mahon na Miss Bayugan. Oh, it's butterfly. Okay, taga-Pianing Church. Daghan sila, guys. And mauna sila si Pastor Chris and ang iyang wife si Attorney G. Attorney pa, pastora pagyod. Sila ang naghatag ni Bluebee, guys, nga mao among gisakyan karon. So grabe ang ilang generosity, ilang ka-thoughtful sa amo ay ilag yung gift sa amo ang ilang sakyanan para ra gyud dili na may maulanan, mainitan. Sama karon nagbiyahe mi nga hastang layo dili mi makaanhi dinhi kung wala gyud na si Bluebee. Ang thankful kaayo Miss Ginoo sa ilang mga life tungod kay gigamit sila ni Lord para magkaroon ni og Bluebee. Kadaghanin niyo. Sibog na pagpa-adapt sa nis taga-Pianing. Ininit. And mauna si Pastora Flor, guys, mother ni attorney o ni Doc Gwen. So usapon na siya ka-professor sa CSU. So grabe ang ilang families, professor, doctor, attorney, pastors pagyud. So grabe ka bless sa ilang life. Oy. So inin ka pastora. Oh. Kagwait. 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 Jatagon. Ang imong anak na itlog. Nagkaon na to, mother. Jatagon. Saman mo rasa nagikakagwait. Ala, asa ang bulad? Alas 5 na gyud to kay for kon na to 4:55. Wala ning bulad. Nauna. Bulad na sa atang bulad wa na pinirito daghan pa prito. Ang bulad na yan po, mas bulad do. Taga-Pianing na ni sila, din na ni taga-Kagwait. Ikaduha na nilang pamahaw, guys. Kay nindot ang sudan diri kay naay adobo nga pato. And then napag panghimagas nga atsara. Ay, nagdungag ra mo diri Luto na ito paksiw. Okay. Paksiw. Luto na daan yan palit mo isda dito. Okay. Kuno bre amo na lang bumi na pastora kay kuan man madaot man. Oh, sakto ra pag Paksiw amo na paksiw daan. Oh, maayo. Kabibo ninyo oy. Magani be. Nao gali dito mag luto kay bulad. Oy, naglaon ra pa sa inyong bulad. Nagdala ko buwan. Oh, sila tagiya sa bulad tataya, nga lamion. Oh. Nagkagwait nga bulad. Nagdala sila bulad sa Kagwait. Ako among buwad ba? Ako to. Dayaan naman nagbuwad. Unya. Lami. Kay katong nakagto ba sila ha? Ikaw de, mukhaon ka de. Busog ka. Kwak-kwak. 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 Bato. Kwak-kwak. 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 Daghana inyo ang tatay oy. Pero kayo nabilin. Kamera na kauban. Kamera na kauban. Di po kaya ko na veganon kayo. Pictures mo tatay na naglingkod. Kuno ang palito na ni Batsilor na guro. Batsilor. Dale. Nakapas na ni sa Pianing. Pangata ka kape ding. Magpo pa nang kulangan. Sa kalayo-layo sa rasasan. Nagkita. Nala ko ba nakita makita na dos klaveria ba. Oh, kanino na hangin no? Amen mo blessing ko sa Ginoo nga nag-abot na ba? Amen. Amen ako gituntak mo. Ay, mama, nag-text ka ni Pastor Sam. Umay. Umay nagsabot. Nagsabot pa mag-abot na sa Ginoo. Klaveria mamahaw. Ay, wala na magbayag. Nagbaon mo pamahawag to ni Bayugan na mahawag to plaza. So dito sa plaza pag kayo.
Sama ni, wala na ni. Dito na ba? Dito na ba hugas, oy? Ito wala nang gagamit ran na, diya. Wala nang gagamit ran para limpyo yapon. Iba na, ayun. Libo yung inani mo. Libo ka gabi, iba din sila ba? Excited. Grabe tulog ka buo. Ang panay na damong isa, kaya alas 2 pa, taktas na sa mga. Alas 2 pa? Oo, parang di mabiyaan. Kaya di man ako pakuyugon. Ang dili. Ang dili sa pagbalik. No, grabe nada ko. How are you, Sapi? How are you, Sapi? Ang asukar dili. Kana Oh, sleepy man kagnaw. Oh, unexpected nga meeting, guys. Mga taga-Pening Church. Gali, grabe ka, complete, oy. Boy Scout, ang kami. Nabilin pa yun na mo ang hapin sa kuan. Tent. Uy, Clarix. Lalayo na kayo sa Agustin ha. Son. So karon guys, naguna mi og lakaw kay mag-picture pa mi sa unahan. And then mutilaw pa pud mi og sikwati. Mga nang mag-una sa mi. Mag-abot naman mi dito sa kuan, Cagayan. Okay guys, nanami sa Claveria. We're here now. Okay, so hapit sa mi guys kay mag picture me for memories. Okay, daghay mga tao, basin po siguro kaubanan ni dito sa fellowship ba. Sige, be, cellphone be. Ako rang ipasa. 1, 2, 3, smile. Okay, lahi na po. Isa be. Next. Yan makan mo na. Okay. Ato ko swan. Sana, sa kana, pineapple. Okay. Di sa isa sa swan. Iganti ako ang pineapple. Last po yung race. Okay, race. Okay, so ato na po ta sa lain nga station. Next station na po ta guys. Oh, nice dito. Oo, kay makita ni mo tibuok kuan kalangitan. So, man ato mga kaubanan guys. Layo pa kayo na sila nagikan from Kagwait pa na sila. Oh, ay na lang gianhi kay magpa-picture adres Claveria. Kanang kinakusgan ng mga tatay sa Kagwait. So try ta dito agad to guys. Kay berg nice dito ang view. Picture. Ay laki. Hala, kataas ani oy. Ay ka nice. Saan ni diri ah? Look at this one.
Ah, si Daddy. Chappy! Nice diri ate. Picturean. Chappy ha, ayaw ko ano. Sige mo shoot. Ay, tugnawa oy. Sige. Tapi diri sa sapik sila sa tolo. Sila sa tolo. Okay. Okay, that's it. Nangapang ko lang umigo. 1, 2, 3, smile. Next pose. Oh. 1, 2, 3. Next pose. Karong pagpaisoy ba pagpagwapo ba? Ay, tiyan one day naguna. 1, 2, 3, smile. Okay. Pagpon pa si kanan mo. Guys, it's so nice here. Oh, yeah. Oh, tanawa, grabe. Oh, diba? Di pa lupig. Nice sky dito, guys. Makita ang mountain. Kasi oh, grabe, photographer. De, kita apat. Apil po ko, wa mo ko'y picture sa inyo. Pagpa-picture, atas mang wanay baki. Ulo na sila, guys. Di na daw sila magpa-picture. Kaya ilang sunod nga post kang nag-jump shot ba? Di na sila magpa-picture. Okay, so karon atong pangutanon na ato ang kauban. Okay, Kuya Ray, kumusta man yung mga experience dito sa Claveria? Sa may mga istorya? Enjoy pag-picture. Mundo to Baguio. Oh, di ba? O si Brad Albert, kung sa may mga istorya dito sa Claveria. Super enjoy. Copy-paste naman kang Kuya Ray. Ano sa pa may imuhang kuan? Expression. Claveria is the best. Uy, daro! Okay guys, nang shortcut ramian ni kay ngano, gitapulan nami og libot kay hastang layo man good sa agihanan. So diri mis kasagbutan. Suong na lang suong. Manuong. Pero di mi manuungay guys ha. Sa inyo ming ibang bash nga. Manuungay mi sa una. Diri ras daddy kay agoy. Kasuong gyud si sabi. Okay. Yes, doora. Yes, yo. Here, not here. Over here. Ay, yadi day diri bi. Wait sa. Hold me also, daddy. Yeah. Okay, magiko kayo. Okay, nami siya. Jeffy, say hi like that. Wave, oy, wave your hand. Daghan di kayo taod, guys. Kapitanan ng good ni Dari. Okay, sit down here. Ay. So, mana guys, manamiog pa-picture sa mga spot diri sa Claveria ang pinsan. So, pahulay sa mi kay medyo hangak. Pahulay sa mi diri ang pahangin sa kay bugnaw kayo hangin. Nice kayo. Taod-taod lang po miwa kabalik dito sa Claveria. Pero sa una nga, naapami na po sa Buena Vista.
Banubanon magumi sa una sa mong pastor mo nang kalabay-labay may tri ang picture karon murag medyo taud-taud na wa mi kabalik diri karon pa nga naa na si Safi. Oo, sa una di ay ko buntis pa ko nag-anhi ko diri karon na si Safi. Dili mo ato sa highway baby ha. Bi matumbay yaon. Huh? Ano? Dili o dito. Daddy, mommy. Where's daddy? Uy, si daddy kaya ito doon nag-CR pa. Ta, mag-wait ni daddy. Di na imanggad eh. Oo ah. Ay, mga pipata? Let's go. So, manguan nami guys. Muadto nami. Kay init na. Goro Mountain. Tilaw tas ilahang ko Andrea. Siguro mountain. Nang kapi nga tabliya. Sula ka siguro sa apin nila. Mountain Goro Cafe. Ay, sa unahan pa di. Ay, abi ko kanina. Ay. This is Cagayan. This is part of the Cagayan. Nakakitabo pa dyan sa Kiwatras. What's up? Mountain Goro, this way. Pero, Paisugay yun. Cagayan, Paisugay mo Cagayan. Oo. Ato ka sa highway sa Cagayan ha? Di, kay ikaw may nag-recommend diri. So, mga pisa tagay Safi, come here. Ay, bugnaw magud po din no, manang kinahanglan diri kape diri. Asa man dito diri. Hasta diri. Nainit. Ay, okay, diri at ang one set sir. Itong asa mo Sapi, come here. Hi! Ikaw na, mag-coffee na tabi. Wait, no, what's that? Ito ni ako yata. Asa? Okay, asa mo ta Sapi? Dili, sit down here. Direta. Come here, baby. Opo. Okay. Di na mag-carry ang patuloy sa akin. Chocolate. May bitong partner bito sa kanang mga bito. Sa mga anak ni Kuya Ray. Kana mag-partner sa bito nga gatong tabliya nga. Ano na? It's true. You're pooping? Init tahan. Init ang kopi ha. Are you pooping, Sapi? Are you pooping?